Rolling. Right. Oh, padulang diri ang imong mic kanang yan ba para mga 1 inch para madungog. Check daw. Check. Hello. Oh, kayo. Papalay kag tingog. Ako di Mm. ko ganahan sa kong tingog. Din ya naana nung yana kanang late night FM DJ voice ang radio gyud ba. Anyway, welcome guys. A Life of a Bay episode 3 title Maharlika Siargao. And we're here with the owner of Maharlika Hostel. Hostel, no? Hostel. Oh, Sir Philip. Good morning. Good morning. Ganahan ko sa kong tingog. This is your first time First na time na mag-podcast. podcast nga Oh. murag live. So, just to give you a gist sa podcast life is magstorya ra ta sa like atong gistoryahan ganina. Ganina. Oh, inato. Hindi na kaya ka nakato. Sa kanang exchange of ideas. Exchange of ideas kana which is mo na ang spirit diri sa Siargao na akong mabantayan is very entrepreneurial kaayo. And ako mangutana ko nimo nganong naabot ka diri Siargao? Taga unsa may story nimo nganong naabot ka diri? So far wala gid siya giplano. Pero niabot because when you say Siargao, this is not too far from Butuan City because base ko Butuan. That's about 5 hours travel from Siargao Island. So when you say Siargao, that's only for those have money. Kay kadumdum ko sa akong amigo sa una sa Butuan nga moanira sila Siargao kay modeling, maghimog event. Not for tourists, but I think maybe na tourist that time way back before year 2000 and today that time ang ilang market maybe because that's San Miguel nga mga promotion before. So diri sila ga rampa niya. Dili ko kauban because I am not part niya. Wala pug ko'y kwarta. So wala ko na-expect nga ang Siargao is moabot ko sa punto nga naa ko diri sa Siargao kay niabot lang siya ang call and interest. So nagka-interest pug ko at the same time. So na igo ka sa Siargao fever na Yes. ginatawag nila. Kay kuan man siya. Ako, my profession is a tour guide, accredited from the Department of Tourism, Caraga Region. So, ang scoop sa kong trabaho is the whole Caraga Region. So, this is Surigao del Norte, which is Siargao Island is part of the province of Surigao del Norte. And if you're familiar with Tinoyan Falls, Enchanted River, Britannia Islets, that's Surigao del Sur. So, kana, and pera ka number one during that time, nganong naabot ko ani nga industry because of Sohoton. Sohoton is part of Siargao. Familiar ka? Wala pa. Sohoton is the best destination sa tibuok kalibutan. Pinakagwapo ginana mga direng destination. Nag-una pa na siya ni Siargao Island. Pero asa man na labit diri ra Siargao or part siya sa isla pero ang ngalan sa iyang part siya sa Siargao Island pero ang ngalan siyang isla is Bocas Grande Island. So nag-una na siya before Siargao. Ang mga tao sa Siargao moadto og Sohoton pero ang mga tao sa different places diretso og Sohoton wala pa Siargao because that time nga nag-una siya wala pa mga flight sa Siargao. So gauna siya didto ang activity maguni it's still water adventure. Mga swim, mga ambak pero grabe ka nice, super nice. Bisan kinsay pasultion nga nakaadto na dito, perfect yung kayo ang destination. Karon
nganong daghan na tao sa Siargao compare sa iya sa una. Grabe, puno-puno ang accommodation dito. Pasultiun ko sa una, the best gid ang Sohoton. Natabunan siya ni Siargao because number one, ang Siargao nanay flight. That was started 2015, 2016. Hantod nga accessible na si Siargao. Sa una, moagi pa ka og Surigao City Port. Surigao City nga airport o Butuan City nga airport. So grabe kadaghan, mangutana sila sa ko ang nganong sa man gid ang nasa Butuan nganong diha man gid man manugdon ang mga tao. Manugdon gikan sa kas. So mga foreigner, Butuan gid sila mo. Because that time wala pay airport. Wala pay mga flight. So karon Sohoton gid ko nag-start. Antod nga niabot na by 2016. I think 2015 na anak ko yung mga guest from Cebu and Manila and Davao nga direct na sa Siargao. So ang nahitabo is nagstay kog Siargao kay taas naman ang demand. So way back the time bisan kinsay pasultihon nga nag-una diri nga mga tour operator, mga tour guides. Identify nagig ko nila nga unag gyud ko nga nag-arrange og mga tour diri. Mga tour diri. Dili pa uso si Siargao because naanay mga few nga mo anhigid og Siargao. Hantod nga 2017 pag-close sa Boracay, nag-increase siya 17 dito na close. 17 to nag-close 17 Kaya I think 17 17 yes 17 early Feb March kay April na mo diri grabe ka traffic to the point nga ang mga guest diri sa Siargao matulog na lang sa mga boardwalk, matulog sa mga cottages dito sa Boulevard, and few lang ang accommodation. So ang nitabo galisod gyud ang accommodation nato nga compare sa karon nga grabe tanan halos local diri sa General Luna naghimo na sila og hostel, homestay with the help of the program from the Department of Tourism and the local government. So mo na siya kalainan before. So that time 2017 dito naman siya nag-start nga traffic ang tourist until 2018. And one of the factor nga akong nakita nga ingad to ang increase because some of them nag-ingon na it's because of nag-close ang Boracay. Kaya nag-divert. Pero I think ang market sa Boracay is mga Asian. Pero ang diri manggod sa Siargao is 90% European and 10% Filipino. So sa pag-open na gid ni Siargao, ma-identify nimo nga ni baba siya og 60% ang European kay nag-increase ang Filipino, mga domestic na mga local tourist like na makuha na nimo 40%. So ni daghan ang Filipino. Sa una 10% lay Filipino, gamay ray manulod, gamay ray makita di mga Filipino, puro gid taga Europe. Okay, ang ilang na andan Boracay man. Mora ilang nahibalan kay dili ba tanan foreigner na kailag Siargao? Niya mingkag Boracay kuan man na Korean, Chinese, Bohol, Chinese. Anglaw Bohol. Ila man na. Pero pag-abot diri manggod kay daghan kaayo different country. Maingon to among former mayor nga si Mayor Roselion nga ing nako unsay nga country kay naa na diri. Grabe ka kumpleto nga country ba bisan gagmay nga country na diri. Pero dili ba tanan kuan kanang mga turista or dito kog Mualboal or some part of Visayas. Ningon nung tanan ko about Siargao, nay uban wala kay balo. Was like about Siargao? Ano sa man mga foreigner? Foreigner ba? Was like for Siargao? Pero na pa iban, that's our next destination. Maanagid. Pero I thought nga nagigapoy nga kailatanan pero dili pa. Mao ako nabantayan sa diri sa Siargao, wala jud mga gamay ra kay mga Koreano compared sa Panglao mo ikaw gikan makagmulbual. Di ba kay mga Korean establishments. Daghan jud. Korean establishment. Di ba? Daghan kayo dito. Panglao. Nagbaha dito. Ang diri
sakto ka kanang mga European, Caucasian, mga hilig ug mga surfers Mm. kasagaran. Kuan gid like naba ko'y guess nga duha nga mga Chinese. Chinese. Mga Chinese ko nga namay mga Chinese food gid diri pero grabe ka few. Ah, Gamay ra gyud kaayo. Una nga kadto that was 2017, 2018. ah. Nya Nag pag 2019 dito na ni 2019 hinay-hinay. di nag-multiply man gyud siya. Every year siya Every year na ga-multiply. nabantayan na nimo ang Mo to kuwan, nga ang increase pud sa traffic. suppliers of food, accommodation diri, increase pud siya. Ah, Pero gradually, ah, hinahinay lang gyapon. ah, Hantod sa una may kagalisod may accommodation karon daghan na kayo accommodation dili na kayo lisod. ah, Pero because of the help sa programa sa gobyerno like sa atong Department of Tourism, ah. particularly sa atong that's Caraga region. Unsay mga programa na gina-offer nila? Uh, i-enhance nila ang skills sa mga supplier sa food, supplier sa Ay accommodation. mga seminar ana. Oo, Ah, mga kanang for ah, accreditation sa mga accommodation and as well as the restaurant. Na magyapon tay accreditation to that. So tungod niya na enhance especially ang mga local kay honestly when you say local diri sa General Luna, mm, dili man gid competitive ang mga tao because ang mindsetting nila is different from us nga nagpuyo sa syudad nga dako. oo. Lahi sila mindsetting nga kung makakaon lang sila gamay. Kanang Pero sila tipikal na man. kanang oh, That's it. pero nakanindot ana kay naginahinay na sila kanang Yes. accept anang idea Yes. of entrepreneurship ba Oo. na. Ni-increase na-input na sa ila ba nga kay especially nga ang ilang trabaho kay ang tourism is para man gyud na siya sa trabaho sa lokal, Ah, particularly sa kani nga mga tawo nga lokal. Pero dili ang ilang response dili pa sila ready to compete. So dili sila competent. Ang ila lang is competitive ano. dili sila competitive. Kuan, ang ila lang nga kung di sila matangtang sila sa trabaho kay dili sila competitive. Dili lang pod sila okay ra pod sa Oo. ila. Di man pa sila nang nagkwartag daghan. Kay Oo, local biya sakto. sila Oo. compare sa tuwa nga kailangan dita mo kayod. Oo. Pero ang ilaha pod, ang ilahang ide ang part pod sa mga business owners is make sure to take care sa mga locals pod na Yes. pasabton nila na That's part of the kanang bitawng dagan sa negosyo. ah, We call it good relationship. ah, So, kaya promote bagid na to ang mayong relasyon. ah, But sometimes good ang kaning mga ingon na ani nga mga tao, not all ha, but few of them nga ah, dili sila competitive maybe because orientation, education. ah, That's one factor. Uh, that's why kung makita nimo ang mga establishment diri sa food and accommodation, kuan sila. Ang ilang mga employees Tagalog. And bitaw no, mao ko nabantayan lagi. Tagalog. So manglarga ba ng mga taga Manila moabot diri, Yes. Nabot gito sa no? una way back 2017, 2018 before, Oo. that's before pandemic. Ang mga nagtrabaho diri foreigner Ah, kay they choose to stay Siargao even they receive small amount pero compare sa ilang nasod ang ila mang ipangita is ang piso, lingaw lingaw. lingaw because imagine mag-surfing ka Ah, tapos bayad ng imong cost of living kay nagtrabaho naman ka. ah, So, nagtrabaho sila, gamay ra gyud sweldo, pero lingaw naman sila. ah. Nakasustain sila sa ilang travel. Na-unlock na nila ilang ganahan na lifestyle ba. Correct. Wa na sila nasilaw sa kanang Sa pagpakadato. oh, But nasilaw sila, na-attract sila sa unsaon kanang pagpuyo bitaw nga. Ah. Happy. mm, Nakoy friend ba nga they are from Cebu and Ah. their business is online nga kanang nagtrabaho. So daghan man ka mga ah, virtual assistant VA.
daghan na kay diri sa Siargao, as in daghan na gid nagpili og ingana ang life. Ah. Diba, gikan sila Cebu, nag-break lang sa sila 30 days from Mm. Siargao, pero diri na gyud sila they are couple. Kuan sila kanang mo na gito ilang gipili nga life nga na sila diri. Mm. Bisan isa ka mga challenge nila is mahal ang cost of living. Ah. Pero gipili nila nga bahala gamay ra man sa basta nalipay sila. Ah. Lami man tong kung naka sa syudad murag nasa imo ang traffic sa labi na sa Cebu, murag wala gid sila nakita nga life. So ingon sila nga pilion na lang namo ni nga kinabuhi nga ma-enjoy mi pag human sa trabaho, mag-skateboard, mag-surfing. Ingon na ra gid ang ilang cycle sa ilang life. So ikaw nga bitaw no. This is another story nila ba. Kana na-unlock jud nila na uban ma-stress na sa Correct. daghan kay silang mga panghuna-una. Like kita nga nagpuyo sa dakong syudad. Muagi tag stress biya kay tungod sa movement sa tao ug kanang bitong pressure. Makita po nako ang difference ba nganong unsay kalainan nato nganong nay relax kayo ang atong vibe diri sa Siargao, di ba? Sa ato man gud makita nato ang mga sakyanan nga daghan. Kita nato ang mga nag-transport nga mga sakyanan, nag-unload ug load og mga pasayro. Diri di ba kakita? Dili sila tanan ay motor. Stagnant lang kay ta diri nga the same people imong makita kani nga area pag abot na po mo sa next area is same people la. So community is gamay lang siya gatuyok. So wala siya kanabitong paspas bitong nga lain-lain. Mo na imong nakita nga kanabitong stagnant and very slow ang facing sa mga tao, sa tourist, sa community. Mo na yung nakakuan sa vibe niya. Lahi, mo na yung nakalahi niya. And kuan, walay pressure. Walay pressure sa atong pandamit. Kaayo. Walay pressure walay competition bitaw nga akin ang gwapo gid atong damit. And food, when you say food, ang Siargao is they said na kuan ang food mahal. Pero napoy makapili man pug kag food nga barato. Pwede ka magluto. Pwede ka mo palit sa tindahan na barato lang nga food. Same price sa mainland, then you cook, then enjoy. Diba? Simple lang. Kung may kag gusto gyud kag mahal nga cost of living, then eat to the restaurant. Kay we have very expensive restaurants sa Siargao. That's the difference. It's a choice. Everything is a choice. Mo jud sakto jud ka kay inigabot nimo Siargao dili na magana magamit ang imong Correct. mga kanan unsa man imong prepare nimo nga mga chucho. Kay magabot diri panitan kung hilig kay kag sapatos nya mahal nun kay nimo sa tag 50,000 wala gamit diri friend. Wala ano ba nya kanang mapatas tanan ba niya ma-learn gani ang tao og kanang simplicity and building the community masinabtanon kanang dili padakanay garbo kanang dili flamboyant ano ba wala gyud kay kuan kay giapas. Ang Siargao man gud kay not only for activities, not only for party, surfing, daghan siya pwede ma-offer. Pero kung mabantayan nimo ang Siargao, pwede ra ka nga muingkod lang sa kilid. Maghuna-una, enjoy na kay ka. No? The question is why? Because kabalo ka nga naa ka sa silent mood, naa ka sa mga wala na dili ka disturb. Pero kabalo ka nga sa imong kilid na ditong daghang tawo og bigo. Nga anytime pwede ka mo join dito, pwede ka mo maki-party and pwede ka mo mabusog. So daghan kay option.
daghan kay mga choices nga pwede nimo himuon sa Siargao. Dili no boring time. Pwede ra ka mahigda-higda, pwede ra ka magduyan-duyan. Hulat lang kag paniudto, then kaon na pud ka. Nya ang tourist niari diri para mo escape. Wasla niari diri para madadon nilang problema. Ila Correct. nilang gibiyaan nilang problema kung asa sila Correct. gikan. Lagi no. Abot nila I-enjoy sa diri. gid nila. Yeah. Mo Enjoy your time diri sa isla. enjoy. So usa sa nakapa-attract siguro, usa sa mga ingredients sa Siargao fever is when you're here, it's all about good vibes. It's all about friendship, joy, happiness. Kay gibilin man tanan sa kung asa sila gikan, niari diri. Correct. And, Correct. I agree on that. Kay ang pagpuyo nga simple, pwede man gud nimo gamito na diri. Kay wala may naghuwat sa imo, wala may nagdikta sa imo. Kuya, simple ra ba ana? So, pwede ra gyud tanan. Muna nga above all ang pagpaubos, ang pag-live out sa simplicity, dako gikay tabang sa imo kung gusto kag maay nga kinabuhi. No? And kana makuha jud na nimo diri sa Siargao. Makuha man na nimo tanan. Makuha man na nimo bisag asa, pero kung naa ka diri specific na island is dali mo gud nimo makita ang essence ngano ba? Nganong Correct. magingana ka. Kay kita, we are looking for happiness. Happiness sa atong heart. Happiness. And makuha na to sa peace. We could be happy kung if there is peace. Mabitaw nga, sometimes na mga challenges, ako ra kong pangayoon sa Ginoo nga, Lord, dagha ko peace. Peace. So, kana, kung nakakay peace, mo sulod na dayon si happiness. Though, part kina sa atong mga challenges ang sad. Part kina siya sa kanang life na to. Pero, mas dali na to mapili ang the word happiness kung we are surrounded with simplicity. No? Kaayo. Kay simple living, adto ta sa syudad, puro ta pretending. That's true. Nga mag-pretend ka sa mga tao na hindi pa dyan mo ganahan. Kanang kamot ka ba para save ko ani para makabalit ko nindot para bahala ko ikaon basta lang kay masuya ang dili na ko ganahan, which is sad reality, sad ba. And because wala kay choice. No? Wala kay choice nga. You have to be pretend these people na di kaganahan. Anyway, that's a choice. Okay, naman ka na environment. Like, kanabang we're talking of the comparison of our life na nata diri sa isla and atong life sa syudad. So, ang diri sa isla, nganong nako diri sa isla because of business. Para sa ako, if ever I have a lot of friends. Kaila man nimo si Inan, katong DJ nga. DJ. Pareha may prosthetic og PL. Oo. Katong bago rin nakita gabi. Dito mo ko sa ila pod gahapon. Kay siya magud ang gataod sa akong CCTV, sa akong Starlink diri sa Maharlika. Siya mapoy magtaod dito sa Beach Club. Kay connected ba ni si Beach Club og si Maharlika? Lagi Malakaw ra. Malakaw. Ang beach front. Pwede ba ka diya mo agi? Makat na nino atong istorya. Pwede ra makat. Agi ra bitaw mana ra. Natay one time ba na dito kog Beach Club kay basta alas 2. Ning adto lang ko dito kay nala ko gi-please nga bisita. Pag uli na ko, di manggi ko kaangot, like I cannot sustain more time sa party ning uli ko. Pag uli na ko diha. Diha ko niagi sa beach. Tulog ka parisan nag-sex. Diha. Daghan kay sex on the beach gid sila. As in nagid diha tanan ba ya. Ngit-ngit. Di man kay siya gid ngit-ngit.
So nag-flashlight lang ko. Flashlightan ako kilid. Nag nagsinabak ako namang nag-atubang siya sinabak kayo. As in nga gyud nga performance level ba. So ko nga first time nako to sa dili man kabalo man ko nga daghan gid diri. Daghan gina diha kay like last year ni undang na gani ang mga pulis ug kuan kay na may mga case namo diri nga rape. Ingon si pulis, ako taga diri ko diri, pag taga diri ko, duol kay ko. Pero wala ko ka dungog og nay nag-rape. Pero ningon ang pulis nga kanang sir dili mi mag-ingon ani kung isa lang ang nahitabo. So daghan na day nahitabo rape. Kay daghay mag-sex. So ang mga pulis na close man ako diri, pag man nila duty. Diri ra pud sila mag-chilang ba kay alas 3 man sila taman. Ginabantayan nila ang place nga di na to mahitabo to. So karon wala na sila, I don't know. Kay na-assign na pud sila sa lain-lain na lugar. So mo to nga pag ato akong na-experience ba, huy, nakan day may unan. First time gito na ako nga dugay na kay ko diri sa isla. Kabalo man ko pero dili man ko mag-ana diha kay wa man ko chance mo ana. Marat akong i-share. Pero kanang given naman sana kanang when you think about ang akong perception gani sa Siargao sa una kay kanang ingana kanang grabe kayo ang mga hormones sa mga tao ba niya kanang they have all they have in mind is like kana makatira gyud ko ana. Yeah, that's very true. Kay even today ga-practice gyapon siya because we are composed of different country, different people. Da ang ilang culture, no? Yes. Especially because of alcohol. Pag naana ka sa influence of alcohol, di naman mo gawas tanan. That's kuan ba? That's reality ba? Nakoy guest diri one time na ga-share sila kay kuan na sila kana bitong ni outgrow na bitaw nag-rehab na sila sa drugs. So na sila event diri sa isla. Diri giheld ilang event national. Tanan mga naka-overcome og drugs. Og dili mo sila tanan ginaka-overcome na. Pero ga-share sila ba nga ning na-realize na gid nila. And isa sa ilang gipagaw in connection to this alcohol nga story ha. Isa sa rason nga nung di na sila mag-alcohol because diha gid daw magsugod tanan sa alcohol. Diha jud na magsugod yun. Mato nga. Wala zero alcohol sila kay ngano once mag-alcohol sila diha na sila mangitag drugs. So they choose a life nga wala na drugs. So they choose no alcohol. That's a good story. Ang akong that's very ironic na. Adi ironic kanang timing kay na imo nang gi-istorya kay ang akong album A Life of a Bay kana si Bay sa una ang story na sugim suyop nya kanang snatcher nya sugim mo inom abi na ko ikaw pag snatcher dili na ikaw nya kanang maldito kayo sige kanang ana ba nya naka-realize siya na dili naman ni maayo ning ngani na lifestyle. So ang una na kanta sa kana na album is ang title kay baka sa Shabs and Liquor. Say Shabs. Shabo ba? Shabs and Liquor. So ang lyrics kana kay gone are the days na takara ko yawit thinking of having kabits that I might just buy a gamit dito sa Dulho dapit. Dahil the way mo nang wa na ko ni palit. A story by story na niya. Feel fresh like bidet. Yep, I ain't taking no shit. Yeah, ni istorya ka na event biya to. Ang usa sa mga lyrics kay every time mo ato make event, hipi og moves pero grabe kay confidence kay among vibe always 100%. Yeah. Pass sa mi by di na mi mo depend. Yeah, driving sober, no more Lyft or Uber. Clear na mo think, di na pina-abuser, di na mo drink, di na mo use og tutor. Lifestyle gi-change, delete ng numbers pusher. Kanang mo na ang pinakauna na mo na content sa song. Kay ang ending deaf. Well, actually dili ba kay kanang kung wala ka ni undang anang bisyo, death gyud. Pero
kato na kanta mo na siya na It's a reminder. isa more kung makadungog awareness na mo na itabo. Yeah. Ay ikaduha na kanta positive, which is di na siya positive sa drogas. Like I ain't talking about that bomba, I ain't talking about bato ginadili ng mga droga. I'm talking about ako. I'm super positive. Nang positive niya sa life. Ay ikatulo na kanta positive naman undang na siya buog inom. Positive na kinabuhi. Sakay na siya 17B na narbaho. Ato kay T-Park. So, ang title sa kanta, 17B. 17B is a place. Ruta, jeepney route. Jeepney route. Adong sa IT Park, Sa which IT is Park. ang kanang daghang mga call center, Yes. ano ba? Tama. Ang ikaubat na kanta kay agad. Kay na naman siya trabaho, daghan na kay nagagad niya. Ang iyang mama, ang iyang manghod, mga bayron nun, hospital bills, eskwelahan, kanang electricity, kana. So, mana agad niya. Ikalima, kay 1-800 tabang. So, na-depress siya. 1-800. 1-800 tabang na-depress. Ikaw anom kay Erika, which is na in love. Ikapito na kanta kay Balod, which is kanang ride the wave of life. Kuyog sa mga barkada. Si Erika. Actually, kaning Erika na kanta, tapulan kay Imo mo na yung name, no? Ako aning title sa kanta niya. Akong tapulan kay kumo himog title. Sendan ra ko og kanang reference lang ba na muhimo kong kanta niya. Ang title ato na reference na track kay Erika Badu type beat. So, kana si Erika Badu, kanang singers na siya. Kanang nindot na siya tingog. So, dito ni mo na. Dito ra Erika na nagay para mangutana mga tao. Kisa na si Erika. Unsa day na. Emo na, ikauwalo na kanta kay Lifestyle. Hantod na, last na ko nakanta kay Pasensya, Patience. So mo na, ang life of a bay, dapat naka-patience sa last. Undang ka na, naka-patience. So, mo na, orang ni share lang ko na ba kay kanang share man ka sa katunay nag-inventory ng mga sober na dati they used to do drugs and wala di alcohol. And that's the reason po na 3 years sober na ta kay di man siya nindot ang alcohol na manggod. Kanang pero dili ko ganahan na mo kinsa man sad ko para musulti ninyo na undang na. Ako ra nang testimony na kanang bati manggod ang musud sa mong utok gud nga mga decisions na may imong judgment ba mo impaired gani. So mo na ako di na ko mainom. Ang nakanay sa imong album na yun, no? Album mo. The Whole Story. The Whole Story. Ubabay. Kuan siya ba kanang i-narrate niya ang reality sa how you enjoy life and how you engage with drugs. And at the end, i-narrate po niya ang changes, ang disadvantage. Hantod niya abot siya sa responsibility. Kayo. Pag abot siya realization, no? Gwapo siya ng story kay reality siya kay maabot siya sa reality. And the last one is, and the best thing there is the word patience. Kaya patience is a virtue. I have as challenges way back last year. Particularly June to July. That's 30 days challenges. Kuan siya kanang it broke my heart because I lost a lot of money. But I never I never kanabitong basol. Wala ko i-regret, gibasul. Wala ko nagbasol sa akong self because true enough ni-grow ko dito nga time. Ang ako mong problema to is na nag-stop akong operation sa Maharlika. Because wala ko'y electric power. Gi-cut off ni Cheryl ko, ang supplier na mo diri sa Siargao, because I don't have document sa among building permit. But in 30 days, ako lang na-solve. I have a guest that time. Akong guest is nagkaamigo pud niya kay
iyang anak gitabangan ako siya kay nagbakasyon iyang anak sa Siargao unya. Pandemic time, Ah, nag-positive. ah, So gi-adapt na ko iyang anak, gibutang na ko siya sa naman ko'y connection sa DOH kaya mga taga DOH ako ra mga diri po sila galaag. ah, Na-identify nga positive siya. Gikuha na ko siya sa lain nga resort, gibalhin ako siya diri. ah. Diri siya ni Puyo for I think more than I think 10 days lang Diri kay nag-quarantine kumbaga. nag-quarantine siya. So iyang order food, orderon ako sa gawas, ang iyang tambal, naman pug ko'y amigo nga doktor diri, mura po to'y magresita siyang tambal sa COVID. Ah, Ang iya ding daddy is judge sa Davao, sa ah, Tagum. ah, Judge siyang daddy because best friend siya sa wife, husband ni Inday Sara. ah, So, mato na judge siya niya. Kanang lakas, of course, Davao good. ah, Nagpatabang siya sa ako. Siya nga, Philip, please help me sa akong pag-stay din ko, sir. Di ko makatabangan ng pagpaingon ni mo diri. ah, Ko, kabalo man ko nga, dako kag posisyon. So, kaninguha diha. So, ah, pag-abot niya diri, ko nga, sir, pwede na na ni mo dulugan imong anak kayo. Negative na siya. ah, Ma-identify man nimo ang number of days niya. ah, Doctor naman po yung nag-advise. ah, Moto nga nagka-close me. So, balik siya atong kana nga date. ah, Ning pag-abot niya, ning explain ko sa ingan ko, sir, dili di ka kapuyo diri sa Maharlika. ah, Kay diri man gid siya magpuyo. In siyang gibalhin ako siya lain na hotel. ah, Moto iyang gihatag sa ako ang word is, Philip, be patient. mm, Dito ko na kuan ko nga unsa kadako ang mo make a difference kung imo nang puy-an ang word na patience. ah, Pasensya, grabe kalisod day kayo na siyang pasensya. Pero once na imo daw na siyang live out, ah, mo grow ka as a person. ah, Makita nimo ang difference, ang reality ba nga unsay maayo nga kinabuhi. ah, That's would be your guidance. That's our virtue. Patience. ah. Grabe, amazing. Di ba? Ikaw, you own Marlica, and especially sa mga guests na maabot diri, you'll never know what type of guest that Yes. imong maabot. And on top of that, naabot mo dito yung problema na, Ako nga challenge. oh, ano, so, kanang mo nagingon na ang stress, grabe kayang stress, pero once na ma-overcome na nato, Correct. mo na sa, kung sa gym ba, grabe, og stress imong muscles, parang dako, parang Mm. makusgan. Same ra pud na sa atong mentality. Speaking of kanang mo grow na to atong physical, kanang nako i-share ba nga the word push, di ba? Push. Mm, It's is nato isa ka tao nga everyday niya gina-push ka na trap siya sa usak ka kuweba. Gi-push niya ang dako kayo nga rock. mm, Sa pag-push niya para makagawa siya, ang na-develop sa iyang body, yang mm, physical, ni mm, dako iyang braso, mm, ni grow siya ang iyang physical. Same da na sa atong pag-ampo. Like, push is means pray until something happen. pray until something happens. Yes, that's the meaning of push. Push. To that, pag-push niya nga, everyday niya gipalihok ang katong rock para makakita sa kahayag o para ma-free siya dito atong kuweba. Ah, Ni grow ang iyang physical, ang ah, iyang faith, ang iyang sa true prayers, ah, daghay mo grow sa imo. Isa ang ah, patience. ah, Patience mo sa pag-push nimo atong rock. Imagine, dugay, hantod ni develop ka. ah, When you pray, be specific with your prayer. mm, Kung ako mag-ampo ko, ang tanan ako activity ahead of time, ginaampo na nako siya today. ah, Hantod moabot siya sa time. Mo na nga, at the end of the day sa akong tour, baka na kag successful. Because ah, I know the Lord
help me. The Lord intervene everything nga ako kay giampo na nimo ko. Mo tay pray until something happen. Kung na daw kay pangayoon, ayaw gi daw undang og ampo kay ihatag gi daw na ni. Ihatag na niya. So that's the meaning of push. Tinood. Pray until something happen. And dili lang prayer ang imong ma-gain. Dili lang tong imong intention, but ang imong pagkatao. Tinood. Ma-develop ka. Nana sa Biblia sad na kanang nay usa ka kanang widow kanang namatyan siya ba niya ang kuhaon na unta ang yuta niya sige siya ug adto sa judge niya katong judge di siya motuog Ginoo pero sa kasamok sa katong widow na sige jud balik ni give in na jud tong judge na sige yung kanang ako na niya mo to gingon sa Ginoo na sa Biblia na ang judge gani na tawra ni give in man gani na sa ipangayo atong widow, how much more the Lord your God na mo'y naghimuan ni kalibutan na. So kana sakto jud ng gamit jud kay na ang pag-ampo kay aside sa patience is diha man sa tamo kuha og source of asa makita mo kuha og source of patience ni God. Di ba? Kay panalitan kung di ta mo tuo Ginoo dili wala hurot atong pasensya. And tanan natong mga problema katong atong mga gipangunahuna nabiya na sa Matthew 6. Nabiya na diha na memorize good no. Matthew 6 bago ra sa nanaog gibasa gi-retain sa imong gabi siguro. Matthew 6 na kanang na ay kabalaka na tanawag ng mga langgam gibakaon man sa Ginoo, how much more ikaw na kanang mas importante ka sa mata niya no kanang the word ayaw kabalaka. It always remind me kay kanang that's the message of the Lord sa ko appear me kay ngano every time nga ako may nag-ampo ko, yes nag-ampo ko. Pero sometimes malimtan din ni mga mo trust ka sa Ginoo. Kay mo man yang remind sa ako siya, di ba gaampo ka? Anong dili mo ka mo trust ako? So, dito na ako mohilom ko, bitaw no anong mag-uulmang ko nga naaman di siya isalig rin ni mo tansay. Pero normal mawa na kay tawor mo tagod maabot ang mga problema sa kana atong negosyo, sa atong personal life, ana ba niya murag tinod yun siya. Kay iko nga daghay mga kuan nga especially nakoy business, nakoy mga tao, nakoy daghang kay worries. Pero ningon siya kaguol. Ayaw kaguol. Ihatag na sa ko. Tung nag-travel ko. Sira na ako set akong mind nga I need to kanang away from my responsibility, away from worries. Enjoy life. Muna kung gusto ba niya. Sige ragigog di man kay ay kuan mag-connect rabi gyapon kami sa layo kay ko nako sa Cebu. Pero ga-connect ragid gyapon ko sa Marlica kabalo ko kinsay mo sulod. Remind ko murag trabaho gyapon ko online pero the best thing there is to set your mind to be free nga dili nimo i-worry ang yourself. Salig. Diba? Nanapod trust. Do not worry about anything. Instead, pray to God about everything. Yes. That's true. And constant reminder lang yun na mag-ampo lang santa. Pero ma-feel na ako kay Boris. Ako? Oy! Grabe worry. Kay nanamugod ka sa stage of kanabitang serious of commitment, serious of responsibility, and thinking of the next day. Thinking of tomorrow. Naka sa stage ana. Good for you. You're 32? Yes. Pero at age of 32 wala pa ko ana thinking. Unsa man ka sa una? Negro ko na ako sa 61 ako ning grade. 62 na ako. Dili
kuan ko Dubagan lang sila. kanang Ah. Yeah. late bloomer ko like 32 na ako'y business nga failed. So kuan ko na kanang latagaw ang utok ba nga kanang unsaon ako pag grow balik kay dako kog utang na wala ko'y gibuhi, wala ko'y self lang nako akong ginaatiman. So cost of living gamay ko. Kuan ko wala ko'y problema. Napagi ko sa akong family. So wala ko'y problema sa kwarta. Ang akong kaproblema na nga to is katong business na ko. So gipangayon ako sa Ginoo na kuan kanang Lord, ingon man ka nga be specific with your prayer. So Lord, ingani akong gusto nga kinabuhi. Kuan ako nga gusto ko nga mag-travel. Gusto ko nga akong kuan profession is accounting. Ingko Lord, pwede ko magtrabaho og isa ka corporation nga mag-audit ko sa iyang business sa other branch. So I realized na like travel. So gi-anticipate na nako nga travel. Mulakaw ka dito, ato ka sa kuan travel. Ingana akong gusto. Hantod nga niabot siya sa punto nga nakoy business mo travel ko og from Butuan to Davao magkuha ko sa product nya dalhon ako sa Butuan. Wow, perfect mo ni akong ipangayo. Nga kuan travel siya ko nga. And the best thing there is wala na ko nagtrabaho kay kabalo man ang Ginoo nga di ko ganahan mo trabaho kay ang akong personality not into work. Gusto gi ko dominant bang ko. So naganahan ko nakapalit kog motor sa akong business. Karon kay niabot pag yun ang bonus. Ang tour. Ipa-join ko niya og tour. Na-appreciate na ko ang tour dito sa Sohoton. Wapo magyug kaayog yun as in. Ning join ko. Ning namaligya ko through online niya. Nauso na po ang Facebook. So nagkuhan akong pangalan ni Sikat. Hantod nga 2012 ning join na pug ko og tour guide sa DOT. Ang mga bisita sa DOT National pag nay mo ani og Siargao, ako ra may Siargao, ako ra may nagkuan diri tour guide nga accredited. Ihatag akong number. So mga mo contact na sa ako ang mga different corporate like kanang Cebu Pacific, PAL, mga bisita nila, mga niabot na sa kanang TPB, Tourism Promotional Board. That's the marketing arm of DOT. So si TPB ni connect ni DOT nga taga-imi guide. So ako. So tanan mga bisita sa TPB sa Pilipinas for marketing, ako'y mo receive sa Siargao. Like mga surfer, mga blogger, international niya, like Japan, China, Korea, kana man ang mga bisita. Ako ang mag-receive, ako ang magdala sa ila, mag-explain sa activity diri sa Siargao. So dako kay ang kwarta. Dako kay ang kwarta kay timing pagid kay ang president na mo sa tour guide sa Pilipinas. Mo ay taga TPB. So naay may connection. So paspas ang among connection kay like kung mga bisita gikan sa kana Filipino and international. Dalhon diri sa Siargao, ako ang mo-receive. So inguna na ang business. So mana na-enjoy ko daghan may kwarta. So di ay. Yeah, that's true. Yeah, ganahan po kay ko magstorya karon kay madungog ni mong tingog niya. Ganahan kay ko sa akong tingog. Ganina, wag di ka ganahan sa mong tingog. Karon ganahan na. Di, kung maminaw na ka ba, magtanaw na kasi ganahan. Pero kaya yung na istorya ba, madungog bitaw ni mo direct imong tingog. Mana nga, kung may istorya ko, gapaminaw ko sa akong tingog. Ninot man, kay ninot man the way mo deliver sa imong hindi kay ko gid yung ganahan. Pero sustain ko naghihapon, what na choice.
Anyway, nindot na kay tanan na magipang storyahan and I know daghan pa kay tag nindot storyahan. Pero Correct. murag sa namang oras Nakaminuto. 50 minutes. 50? Oh. Abot tag 50. Oh, sahay kung maglamig yung storya, maabot mo dyan 1 hour 30, 2 hours. Pero habit na 10:49 na diri AM. So nang mata na padung ang mga guests nimo. Padung na mang check out, so padung na ting busy na Wala nimo. na sila tanan diri. Wala na tanan. Nang hawa na biya. Nag-tour na. Di ba sinabay mga mo check out? Wala na mo check out. Wala na. Oh. Nalay mo check in katong sila Jake bitaw. Katong taga Cebu. Okay. Mo check in diri. Oh, Karon. na may kuya available room sa taas. Isa. Pero ready na. Dagan tay pwede topic no. Pero ganahan kay ko sa imong convo ba, imong align sa imong utok. Ang alignment atong connection ba sa utok. Ganahan ko sa imong idea. Natay connection ba no? Nandiyo rason nga nung abot ko diri Marlica. Para mo connect na duha. Connect na duha and di ba ni mao? So magbalik-balik jud ta diri. Correct. And asa man ta makakita sa imong Facebook or Instagram sa naba mo Facebook, Instagram or kung ganahan mi mo bukong Marlica asa man ta makakita. Aside sa akong personal account, Philips Cruz, napagig ko'y page sa Maharlika which is Maharlika Siargao. Sayo naman kayo siya memorize ng Maharlika. So pag abot dito pag check nimo Maharlika Siargao. Yeah, butang ra pud na tong link sad so. Okay. Kana butang sa natos link diya. So aside from that, we have online booking sa booking.com and Airbnb and I think napoy Agoda. Kay ang relationship ni Agoda og ni booking.com. Si Agoda mo palit man gud dito kay booking.com. So ang among relationship with booking.com lang wala kay ang Agoda but si Agoda dai mo adto kang booking.com. And last any advice sa mga ganahan mag-start og business, either tour, either hostel sa maning imong masulti nila? Diri sa Siargao. Siargao particularly. Dili man gud tatanan na i-gift or call to do business, diba? So sa tanang mga tao nga gusto og mo grow or ila pag yung i-enhance ang skilled into business, you can start here in Siargao. Kay I think this is the program of the government nga wala man si particularly ni DTI ha. Si DTI is dili gid siya ga encourage og employment but entrepreneurship. So ako pod mas akong heart or personality na belong man diri sa business. Anyone nga has an interest to do business, I can help. I can push you to do business. Kay lami man gud ang magnegosyo. Kay nadiri ang kita. Ang atong challenge naman dia is atong kalaban dia sa business is ourself. Ato ra jud ko galingon. Yes, no. Ato lang kaugalingon how do we manage our mga interest nato. Pero kung naa na magugka na when you are aligned with number one na kay prayer time, na kay prayer life, it could help makatabang na sa ato para mo grow ta as a person. Kay ang atong kinabuhi dili man kay business lang but as a person kay di man ta immortal, mamatay man ta. So enjoy the life with fullness, in His fullness. So kamo gusto mo mag-business diri sa Siargao, I would say nga go. Kaning kamot yun mo diri, guwapo gid magnegosyo diri sa Siargao, na diri ang kwarta. Na diri tanan. Kayo. Anyway, again Sir Philip, salamat kayo na imo kong gitagaan og oras sa imong ka-busy sa pag manage aning Maharlika Siargao. So if you guys wanna visit Siargao, first thing you gotta look at is Maharlika Siargao. Tanawa ang ilahang mga rooms. Grabe. Kung daghan mo family,
fighter kayo, duol po kay dagat, duol sa mga kalingawan, duol Siargao Beach Club. So anyway, again, thank you so much, Sir Philip. Shout out sa Siargao Oh, Beach Club. shout out Redux. Grabe, salamat kay ikaw ay rason nga nung naano pud mi diri. So and yeah, again, salamat kayo. And this won't be the last. Magsunod-sunod pa ni mo Yes. bisita ko, mo mangumusta, mag-podcast na punta, mangumusta na pud mo. So Yeah. fire. Sige. Salamat kay sir. Salamat ka Ayo. Rajaw. Salamat Karajaw. Anyway, you guys are listening to Life of a Bike podcast. And see you in the next episode.